Mga kapuso, nining maihap na lang yun ng mga adlaw o sinulog Grand Parade na. Ang mga nagnegosyo usab sa may Osmeña Boulevard lagsik na. Kung unsay mga gimmick ditong dapita. Atong sayran pinagi sa live report ni Femari Dumabok. Fem, kumusta man diha? Yes, laning mga panahon na din sa sidewalk sa Danos Meña Boulevard sa gawa sa Cebu City Sports Center ang bibo na kaayo ilabi na kining mga kapin sa 50 ka mga stalls diin na himutan kining mga sinulog souvenirs, especially kining mga t-shirt kay kini sa dire pwede ka makapili og design aron ikaw makabantay ka kung giun sa pagprinta. Pero ang mga design, sir, given na po diri, sir, no, dili ka pwede nga mo magdala, sir. Dili, sir. Dili, ma'am. Pero kumusta man ang halin? Kuha ba? Daghan na ba? Okay, okay ra, ma'am. Pero dili ko, sir, ha? Aw, ma'am, day. Pit senior kanino, sir? Pit senior, ma'am. So, lan, arita lan, mo walk through ta, pwede po sa mag-run through, kay ubay-ubay na ni diri ato ang mga nabantayan nga mga namalit, like ining mga diri sa susama usab ni mga t-shirt, na usab ni mga dry fit. Matod nila lan, wala kay sila nagmahal sa ilahang mga baligya nga t-shirt, kay wala man sad sila nagmahal ang mga pagpaabang dinhi sa mga stalls ning dapita. So dire ato ning nabion kining usa sa mga nagtinda dinhi, ilabi na kini ilahang stall dire festive kaayo, sinulog jud kaayo. Yes, ma'am. Mga nag-range og pila nga to ang mga t-shirt like kining cotton o kining dry fit, ma'am. Pila pinakabarato? 250. Muna siya sa small, medium. Small, medium, large. Muna siya sa dry fit. Sa dry fit na siya. Unya, ang kaning atong US Polydex, ang small, medium, large is 350 ang halves sabli. Ang whole siya back to back 400. Mga Unya, cotton. Ang cotton na to is small, medium, large is 300. 300. Daghang kayong salamat ma'am. Arita sa nipalit good. Gwapa kayo ni diring mga nipalitlan no ato mga kapuso. Kumusta man ma'am? Unsa man ni para na sa Sinulog Grand Parade? Sinulog na. Para Unsa man imong gikuan ma'am? Unsa na pang imuha na or para na si Muya? para ako Para imuha. Ang ganun mo ito man gyud nga design mo ang dipili ma'am. para di siya hugaw ika sinulog ba kay kuan parade biya. So, oo. Arita ni ma'am pod lan. Kini ma'am, unsa man to? Gaganihan na malit na mo ganiha daghang kato yung gipaprinta. Unsa para na nig sa Friday or Friday. So walk with Jesus. Walk with Mary. Walk with Mary at the same time padung na gyud na sa Sinulog Grand Parade. Yeah. So ready na ta ma'am para sa taas-taas nga lakaw himo. Ready na, always Pit Senior. Pit Senior, always ready gid me. From walk with Jesus hangtod sa Sinulog. So mo ni pagsuoto na nato. Yeah. O unsa na pudi-pud pang regalo? Sa ako na gining anak kay nakapalit na mami diri last night. Daghan kayong salamat ma'am Pit Senior. Ari na sad bidiri lan ari na puta patighog ta sa unahan nga bahin. Kay kun diri mga dapita puro ni siya kasagaran, mga t-shirts ni siya. Ari ta sa unahan kay naay batik-batik ni siya pod ning uban. O kining pang design nga kani pang sexy lan. Oh. Kani pang sexy nga mga kwan og naa sa uban labi na panahon na unya sa Sinulog Grand Parade mahimo kani magamit ni Miss Cecil ug ni Miss Luan sa ilahaon niyang gamiton to mga bling bling mga borloloy nasad kini siya pwede ni siya kay mo man ni siya ibutang siguro headdress pwede ni siya may pang headdress so ma'am asa naman tong tindera ni tago naman ang tindera ma'am tagpila man ni ma'am ari ma'am kay ang presyo dato mo para mahalin ka I mean ang kining headdress ma'am tagpila ni ma'am 130 oh. Kining siya ma'am Pag 35. 35 ang Arius na to ma'am nga pang sinulog 50 ang set ngano de pudi de ang usa set yun na oh unsa po ni siya ma'am angklet ubay-ubay ninyo mga baligya diri ma'am no angklet unsa pay para so napoy bag nga pang sinulog batik-batik ni ma'am no tagpila mi nga bag ma'am 280. 280 kung para sa demo lan especially ikaw nga mahilig kag scarf na si mga scarf diri tagpila man ni ma'am 250 pwede ni mga yung tag 200 Buena mano 200 pwede kuno kalan buena mano lan imo 200 kini ubang mga bag. Oh, so ma'am, madala ni nako ma'am ako ning uli sa ma'am. Balikan na nako. Ad naasad
mga kapuso, naatay diri po pwede pang souvenir. Oo. Tag 30 ni ma'am no. So alang sa tuang mga manay meaning nga kaning pitaka para sa coin purse ni siya nasa pwede kay chain. Mahinusad. So, diri lan, kato mga gusto pa nga mo suroy dinhi sa tuwa sa may downtown, tunga-tunga na ni sa may uptown area, dinhi sa gawa sa bahin sa Cebu City Sports Center sa sidewalk nga area sa Danos Meña Boulevard. Mahimaw pagyuta nga mo duaw diring dapita kay tuod-tuod pa ni sila nga mo paymutang nining ilahang mga souvenir sa sinulog nga mga festival or nga mahimo mapalit sa barato nga presyo kay pwede man sa nila mahangyo. Ilabi na kining gwapa diri nga tindera. So, sa pagipabot na to mga kapuso, Arina, Pit Senyor. Okay, fam. Good luck sa imohang Sinulog shopping diha. Daghang salamat.